Guys, masuk adlaw na tang tanan mang. Pilo sa kuda sa ang pilunan, grabe na naghana. Sa budget. Mamilo sa ta guys, kay grabe na nagzung daghana ang pilunan. So dara na hay pamutang, banigra ko na rin. Aw nakuha na ko kapin ba. Ay. Grabe kang pilunan, grabe sa daghana biyag na. Pilunan pa imo. Pilo pa more. Tagkabog sa mga kuyas. Si Kimi to naglaag, si Kimi girl. Tapos kuan. Diyan may gagaw. Naghag. Man guys, mag-abot ni hang pilunon. Mabunan ng pilunon mag-abot. Maato. Ay naku. Mag-abot ni atong mga pilunon. Mabunan. Sumungan sa ko guys, mamilo sa ko kay anjan tataod magluto na pagkuunjag mani popcorn, magluto mi daan kay magrepack mi. So nalabas ito yung balita-balita guys nga mag-modular ang mga bata. Yun na. Nagadyan guys. Mag-modular. Yun ang padagat ang kuan. Ito ano. Kasi ano kuan marsiko. So okay ra pud mag-modular guys kay hadlot man jud pud ron labi na rong panahon nga nay mga linog-linog mukalit laman og kajugjug. Madyo lamang mahibaw-an na tag isang adlaw kay makapangandam ta sa kay di ta kahibaw. Patakahibaw ko sa adlaw mo abot. Kalit man lamang jugjug. No gabi dito na pud sa gabi dito na puskuan asa to napita gabi pa. Sa di, gabi dito na Surigao. Pila to kagasgan 6 sa pinto no. Jugjug na paggabi dito Surigao. Na Ginoo ko amping yung taon mo diha. Sa Surigao amping yung taon o pagani buwan sa Cebu sa kuan jugjug na pus laing kalugaran Ginoo ko. Na malagi ko na sakop sa kuan guys. Ring of Fire na makuno na bilong. So agata gajang nasod magsi gajang linog-linog. So gatang buhaton ron magigamatag kamalig. Gamatag kamalig kay ato ta na magamatag kamalig kay in case uko ato ta mohigda og gabi no. So kami na magama mi dari kamalig dari skilid. Kay arong mazon di takelbaan og gabi mga higda ba. Gabi di ta kabantay og gabi. Kani pong mga predict labi na si Baldwin makita mo lagi kuno ni jag mga kuan ambot oy pero pag umukuag may ana guys saan magazid og na kuan ta nabilong magazid tada ng nabilong magazid Pilipinas sa kuan ha nanlinog-linog lagi tay mahimo sno gataraga sa mahimo magampo nga judantas ta mga ampo panalikdan tas mga katalagman in taon. Tas tang Ginoo. Para kas kim-kim. So managlaagad to. Na guys, pilo time kay daghan na putag buhat unja. Ang humani. Ang merkado ko gani ha guys, ito Alicia arang mingaw. Mingaw kasug merkado sa Alicia pag saray ng uan. Now, hadlok ang mataw mag suroy-suroy. Okay, kuan lagi. Ay, mga sapi, Ginoo, laay pasta ng laay. Dah. Time ang mga so naman agad ako pang hipos guys sa man akong pamilo magluto na ko ugon. Uy nalagay ko an pa kapadas. Luto na ko mani. Nagta kapadas guys. Nga pa guys kindiron. So guys magluto sa kugmani. So then naghang lutuan kag dirin. So man ta gamiton ron mantika. Di man tama. Di man ni maprito og mantika. So mantika. Gamitag mantika guys sa kalapad nga mantika
Kani ang lutoon. Isa man ka kilo hanis isang teng-eun. Merong sunod adlaw na puning uban. Ang datang na dyan. So kanirang katanga may lutoon nun guys. Mainitan sana itong mantika kaya kung katanga rin ang lutoon nun yung ano. Ay sunod katanga na po. Kanita ka nga, sunod na pagi guys. Kaduhaan na nagluto ang isa ka. Kaduhaan na nagluto ang isa ka kilo. Karong di sila mabahaw-bahaw ba. Nami ang ganda itong kanunay bago. Yes no. Total sa kurawon. Ay, agong. Mamikos-mikos na. Di na sa pabunggahan na tagsiga kayo. Pabunggahan o siga mapagod. Pag mani guys, kaya umatin na napunta. Nganta kapajas guys. Kapajas. Gumandan na. Mga gama na pag may ice juice. Gama may ice juice. Kumpi wrapper para sa amang turon. Mga mga bata ang gawa lang gawas pangtaw mga bata na sa mga dee gawa silang may guys yan din sa guys basta kuan piti-piti kita mo to guys baby kita na siya maluto guys. Kung tataod, maluto na ni. Guys, kaya na ni palito guys. Kindid, huwag kabuok. Dara, oh, kuadras kusina. Dara yan na, dali yan. Hala, ginukukin kin nagtubig, nagagas-agas na. Wait, bay. Bay. Ang bebe. Okay, thank you. So na guys, napin ni palito guys, hindi do kabuok. Halin ba sa taon pag among ice juice lari. Yung ice candy, taw. Juice man sa guys, ice juice ug kay sad na mas pressure kay magahi na siya, mugahi. Mahi mo nang kuan. Ice juice. Ice candy. Pwede na maluto guys, hapit na. Sama brown na ganin sila guys, pwede na na. Kay pupupong na siya sa kuwan, kainitan. Okay. Pwede na ni. Haunin na guys, haunin. Basta nga nila ganun yung purma. Nabi na brown na ng mga way pakpak. Katanan sa haunon. Kaya rin isang pagod. Labian. Haunan na siya. Ay, arong. Dili na. Pagod. Okay, guys. So, para-paraw na to siya kaya arong siya
So dada guys, luto na ag maning pinirito. Wala pa na yung ai. Kalimot ko butang o basin. Nanay palito guys kindi. So ano pa yung palito guys kindi. Uban-uban na ta, mabuwag mo dulyo. Hello! Nakabak ka? Kaya na So nanay palito guys kindi guys. Zipros na. So ito na guys. Halina na pagkog guys kindi. Saring karaw-karawon ring mani kaya rin mabugnaw. Ay. Na siya guys. Kaya rin mabugnaw na siya guys. At sa ibutang garisa. Electric pan guys. Na. Karaw-karawon. Pangilan. Karong dali mabugnaw. Ang karaw-karawon kaya rin karaw-karawon kaya rin mabugnaw. Color, onside flavor. Orange. Anak ko ninyo ko ako na ko Kamas Ilia. sa atin. Ano palit na pa guys, ko kabuok orange flavor. Halin niya pang yung sa daras bahay. Diwa ka orange flavor. Nga ice candy. Kurot ka dyan ni Ron. Kay mga batang ipang uhaw. Dangha ba sa kainit? Abe. Paham kang kimis isang ipit. Ikaw, hamas kim-kim. Mga kaduwang kim-kim. Ano ba nila? Adjang mo patabok-tabok karsada ha. Kay Ken ka, guys. Kay Ken. Pwede na namin iskindi guys. Pila na to ka. Pila na rin kabugok. Ay, naganindot na rin guys. Kaya masigdas bahay. Mga halin agamong. Iskindi. Oh, ano yung halin ron? Ano yung halin ron guys? 35. Gahapon. Halinat pag ko gahapon o kuan. Daway. 100 kapins to gahapon. Iskindi. Rubis bahay. Ang galis dan og sulanan kay ron dali ma kuan. Dali ma anang dali mabugnaw. Gani nga kay kung ano sa init pag lang kay di ma karaw kaso magani kay lapad. Karong aso ba? Ano guys, ready na ang pulutan. Aw. Ito. Sang ipabugnaw guys kay data pusto na ni namo. Karon og ma popcorn na lang may pustong kapag-abril. Magama po turon siya magama po popcorn. Magamang yema, ganang gabi na magampun. Ang gabi na magamang yema. Ayan guys. Ang mani, ngalami kayo. May kadto guys na kilawan. Kami siya. Crispy. Oh, ano bang lamian sa pagka? Kuan. Pagka prito. Okay kayo. Para sa pabugnawon. Hindi na, bata na ito sa lamisa nga. Tos, sa amin nga lamisa, kaya nagsimbak kumabuak. Wala na pabugnaw. Nanggan-gaon. Habang. Hipos ako sa mga nilabas, mga laki guys. Ya. Muna yung nilabhan nila ganiha. Ilang mga habu. Di, basa-basa pa man. To. Humot. Kuan, powder. Ha? Di na, to ako to itom. Ay, panigbalik ugma kay basa-basa pa. Muna nilabhan nila ganihang duha. Labas sila silang mga habu. Karima na rin usa na nagamitos kuya unza. Kuya kinkin mo'y basa pa rin iza. Isa hangkuan. Habo ni kuya mana ka kuya kinkin mo'y wak pa. Ito ang pinaghabo nung to. Ito na. Ipos na kay karon tataod guys. Ting di ka muna pag sa kuan panihapon. Kahasagian lang ring hang mga kagamitan ka magama pa pud mig skin meron. O ice juice.
Sukal para sa turon, ugma. Hindi na magbagag ng asukal ug mantika na guys. Asukal, mantika, nagata ni kanunay. Hagamang juice kay hinggahi man siya. So halin gyapon na sa mga bata. Tag 5 ni guys, tag 5 pesos. Mas juice ra siya. Himo ng ice juice. Ang magasinan, kita Di na, ko man yun. di na kansi si mo 5 kay dake. Pawa ni sipon guys kani. Skindi. Pawa bitaw ni sipon. Ano ta? Mga uniform. Wala na, isa din ng uniform dari sa mga kamalig. Hinangir, kaya hindi mga basa umaba na kaguan. Dahil na guys, bating laagan na item na gajag nila agad to. Ayaw, ilabti na kaya nang kuan. Ayo, huwam ko. Di sa ka naglaag, di sa ka naglaag. Ha? Ano lagi na yung musiksi ha? Sayo sa. Ha? Suka gara Kapadong Kimi. Managlaag, hapon na. May ako, may ako. Uno. Gara jud. Uban kaya kuya maghipa sa kanding. Gara jud. Hapon na day. Ay. Ano ba? Ang tagas kindi guys dia. Ay bunga ang daghan. Nana pa may money plant. Daghan ang isang bunga gabri ah. Kalimot kong sa inganda ni. Sa tinganda ni Sagab. Ringan? Dragon Ball. Sayang, Dragon Ball. Tapos guys, hinog na. Kaya naghinuwag, o naghanap bunga. Favorite na Kimi. Golden berry. Guys, magputos na medarhi. Naman ang pustondaan. Putos sa medar sa mga mani. Karong kumana na itong trabaho. Putos sa medar guys. Papag-abril. Gamitan na ito si Zag. Kutsara nga gamay guys. Arong masyat. Dari sa tang salupin po nga gamay. Lami magod pa sa tanaw. Nung nga ni ka. Dakog salupin. Inan siya ginagamay guys. Pang kurente. Pang bagas. Ma, Oh. balik ko isa piso. Ito po. Nga ni kadag ka apa? Gamay-gamay ram na imo pa. Ato ra, nan mo din mo klase. Kasi ano, ma? Kasi na. Hala, asa man na? Timos? Nga ni kadag ka siya guys. Ugma na. Alright guys. Kati ko na sa tagakbekan na day. Diripak naman ni. Ay, butang mo ba? Tama to karay. Sa pinigan siya. Ma, naipataban. Si Kandela. No. Na may batang na si Kaon di ah. Wa na hurot na katapos tunon dani anam na magkaang kim-kim. Hurot man kimi kaon guys. Gamang mani. Lamig na. Ay, bago. No? Ay guys no. Namikin no. Pagtagdagan day jadi tang luto nito tabang kaon. Hindi yung palitag sa kakilo. Mahal ba sa kakilo? 1 tin ba sa kakilo? Ito guys ba sa kakilo? Lakal na yung mama. Man, lakal na yung mali ang baba niya. Ba't itong baligja kay inan siya na ito dani. Tapos ito ang baligja. Guys, natin ang mani. Rabol na itong mani. Malaki ito ang hugas. Ilang mga kasid. Kimi! Nako, tiktok. Ay, nako.
Ano man pa? Cellphone ko. Apa? Taas ba? Apa? Masuk itu. Mama din pa. Ting, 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 ting. Ano ni Rod ba? Ting, ting, ting. Pakiting, kiting. Tung, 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 pakitong, kitong. So, diyan na guys, agamang mani, nahuman na mag-repack na. Diyan na, na nang gisabit na rin sa amang tindahan. Kay wa man lagi klase. Umi kay baw kanus apang balik ang klase guys. Mo nang gagahang mga balik diyang makaon. Diyan na, hanap ang i-display dari. Hanap i-display dari sa amang tindahan nga gamay. There's buy. Nabasa pa yung mamalit mga bata. So, mga makaon naman yung balik dyan guys. Sayang mo di-display. Mga pangag ang mga chikiting din kanan. Bitaw. So, okay ba guys, kung karon sa pa ang klase, mo balik. So, muna na rin display ang kari mga biskwit nga na mahalin magpadari. Kani mga makaon naman ni puro ng balik dyan. Para lagi ato skulahan mga bata. So, pati askin din na, mamahalin ba dyan pag kaluy as ginoo. So, dyan na, malamig pang repack, ang popcorn o pantaon mahumanong repack. So, dyan na, thank you Lord. Nagazad. So, ako kay bao guys, o ganos, mo balik ang klase. Kay ganihang buntag, nagsuspended man ang klase. Uy, Hindi. majuntag koan, basta kay hang na namo koy nabasahan nga basin og magmodular ang mga bata. Pero okay ra pud og magmodular kaysa mga simbako bang maatlan to sa eskwelahan ng mga bata. Pahibawi og kanon sa gazed ang klase nga kuan kay lain palagi panahon sige pag ujug-ujug sige pag linog-linog simbako unsang maatlan ba nga to sa eskwelahan ng mga bata madura pa dugay klase. So bahala mga modular guys. So kaloyan man pud ang mga kuan baligja halin man pud mga iskindi. So magsaging na rin daghan. So gambuhatan na ni guys basig ni nga ako anon kanang himuong banana cake. So mag-banana cake na lamang ko kay nay daghang hinog. Guys no, mahalin naman pud. So marta guys, sa mga vlog rong adlaw. Thank you for watching. Salamat sa paglantaw. Thank you guys. I love you. See you tomorrow. Mwah. Shout out tita. Love you, amping mo. Na si Oiski. Amping mo. Amping mo si US. Tita Jo, Tita Christine, Tita Venus, Tita Anne. Amping mo na tanan sa trabaho. Bye-bye. See you tomorrow.